sila'y relasyon nga naman tungod kay ang simbahang Katolika mikaylap sa tibuok kalibutan uban sa buhat sa pagtudlo, pagtuman sa gisugo ni Ginoong Jesucristo ug pagbuhat sa pagpamunyag kay ang gisulti ni Kristo bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa tanan sa pagtuman sa akong gisugo ninyo nga ato ang mabasa sa San Mateo 28:19 hangtod sa 20. Ang yawa pud usab mikaylap tinuod nga mikaylap pud sa tibuok kalibutan aron pagsamok-samok niining nanudlo sa pagtulon-an ni Kristo ug namunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So karon ang pangutana kinsa man karon ang nagsamok-samok sa simbahang Katolika ug nangagni sa iyang mga sakop niining maong simbahana. So yung mga dili Katoliko. So pangutana og kinsay na relasyon sa yawa, ang relasyon sa yawa kadtong mga tawo nga nagsamok-samok simbahang Katolika ug naningkamot pagkuha sa mga membro sa mga sakop sa Iglesia Katolika. Ano man kay Iglesia Katolika sa akong nagikaingon bibuhat sa kabubuton ng katuyuan ni Kristo nga iwali ang maayong balita, itudlo ang doktrina niya ug mamunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Si bisan kinsa nga musupak ni ining maong simbahan nga mibuhat sa iyang kabubuton, maotoy gigamit sa yawa ug maotoy na irelasyon sa yawa.